Please like, share, subscribe to my channel. Tano ka na kayong updated TV video ni. Hello ka farmer! Naimbag nga dayo amin kinyayo ta at dati ubran tayo at tangal daw kan nagtiliw managan nangalati papaya tayo nagluto tayo tinulang nga si daan tayo nal daw ka farmer. Manok na pula ni Papa nga partyan tayo. Ni Papa timang parti ta siya kumat jagloto. Sani ka farmers na ta kwartami dilata ti sidsidan mi ta farmers agtil siliw kami latta ti manok. Farmers na baltay si papaya nga mula ni Papa. Nga ilawak tayo dyan si tinola tayo nga si daan tayo. Ada dagser? Lah sige. Ka farmers ka na dagser. Dito ayan tayo. Gilayan ka farmer. Kapantay ka ng gilayan. Kaunan ka farmer. Tay kabil tay mat detoy. Nyapayan bawang. Kabil tayo mat dito yung lasunan ka farmer. Kuti sarado tayo. Thank you din ang induction ko karmi ka farmer. Kami nga ginatang detoy. Agda nang tud ka farmer. I-induction cooker. Farmer, sarunod tayo di manok tayo. Tatulungan na tayo ni Papa ng sabon. Kalau itu mencaklo mo na di jayo. Napunon ka farmer.
Tay tayo nga maloto ka farmers. Detoy manok. Wak gisakan ka farmers. Nabiyag pa lang nga ta di manok. Guyudan na gisakan na. Ka farmers, isarot no tay di bagong na. May kabilon ka farmers. Nalpasan. Sa farmers kay kabil kay detoy sa baunan tanalpas na nakirog detoy manok tayo. Kay saron na tayo. Kay ko manok sa farmers. Di manok na pula na tayo. Farmers, injalin tayo di kuanan, paglutuan nan, tangag kaknay. Pasig namin tidigo nga may kabil taneh. Na kaya sungayin di alis mi kapantay man ni kabil di papayan ka farmer so man ti sumarunon dalok tantay manan gimas ka farmer tay law ko ipapat may kabil sudetan na udin ko jay ulong ti sa mimi Sili. ay joke lang gaya sa farmer sili gaya saan ko pa yan mo tinagnagan dagiti bulbulong ka farmer farmer isarno tayo ngay kabil jay bulong ti silin kana loto di papayan tay katantay detoy kalok na up tapos ilawak tayo nailawakan ka farmer kakaluban tayo manan